Hi guys, welcome to another episode of Alinsanity Podcast. I don't know if in focus ba ko ani or dili, pero kani nga camera is ang problema niya camera no is dili kay siya tarong og focus. Unya samutan pag og lens nga kanang kuan electronic mo siguro tawag ani nga lens or kanang I don't know. So ako ra ni siya manual focus. Hopefully tarong ra ni ako ang naong diri. Kaya ako ra mo isa wala mo ko'y cameraman. You know like unsa kay pormaan ni feel ko masayang ra ni tanan ako ang kuan record dere ron. Ako ang suga kay nagkipat-kipat siya. I don't know na unsa na. Pero anyway, Alinsanete is back. Karon nga week no, lately past few weeks guys, di na jud ko ganahan mag-upload og podcast episode. Yeah, I don't know nga ano, pero nawad-an jud ko gana jud. Murag mas naganahan ko sa akong life nga kana ganing na peaceful akong life. Nga na ba? Di man siya ingon nga peaceful nga kanang murag ganig layo ra ko sa social media. Murag mo dyan akong dilemma sa akong life ay nga ganahan ko maghimog content pero di ko ganahan sa pressure nga dala na niya. You know, once nga maghimo kag reaction videos, once nga maghimo kag mga podcast episodes, bisag unsa pa nga content ako himuon, it's like murag ganig ang pressure ba nga okay, dapat maghimo na pud ta sunod. Okay, dapat nice, mas better. Like, nga na, mura ganig. Ha, kapoy ba ani ay sumoto ang let go na ko tanan. Anya, it was so nice. It was so peaceful. Like, mura gyud siya detox gyud. I don't know, weird yung guy ko kay pwede man ko walk out. You know, like, dili gyud ni siya mo ako ang main source of income ba kapila na ako nagibalik-balik pero ang problema magutis na ako yung dilemma sa akong utok nga ganahan ko maghimog videos ay ganahan ko maghimog mga content ay pero I just hate it mura siya love-hate relationship dude. I don't know dude, I don't know pero lately sa akong life guys ako gamo uyab nagpahimo may og balay like I know na mention ako ni pag past episodes na ko. Hopefully, di siya maabot og 1 million ay. Pero murag maabot ginig 1 million ang mga magastuan ni kay kuan man putang inang gasolina gani. Ganun mo war sa Iran ba? Ni mahal man ang kuan kanang palitono like mga siminto, mga graba, mga bukid bagid ang ang balay. So mura gani ang biyahe-biyahe ba kay mas ni mahal na nga na. So mura ganing nakaana ako nga babe maabot jud 1 million na to ang kuha na ni. Unya weird ba jud kaayo nga mura ganig para nako it's like gibuhian ra nako ng kantidad like babe wa nga ni maabot jud 1 million ani. Unya ako na-recall gani mura gani kog na-realize na ako sa akong self buang nga oy sa una lin no tambay ba yata lin like wa jud ay kwarta sa una lin if imo yung hunahunaon lin nasa kagikan di undang kag eskwela wala kay kwarta tambay ka nihalok ka siyota nga na gani like wala jud kay kwarta sa una sige nagalaag ang pinakadako dyan ako nga kwarta siguro no sa akong bulsa is kanang 1,000 blue basta na ako yung blue nga papel sus dako na kay na ay like mura nagmao na jud niya ako ang tawag ani like murag mao na jud na siya ako ang pinakadako nga amount sa akong pitaka basta na ako 1,000 mao na gina siya like dude say ganahan ninyo tagay ta say ganahan ninyo imnon sa may ang kuan nga na ba nakakwarta daghan diri blue no tambay uli kwarta nya karon mo ingon na karon is like nagpatukod na migbalay you know amo ang balay di man jud na mo niya dapat istorya ako jung moto jud mi duha sa ko uyab og jinx ni kana ganing once nga may imuha ng mastorya or imo nang maingon is mababaan jud na nimo is like di na siya madayon you know like na something mahitabo nga
dili siya matuman nga na, pero karon it's like dude, there's wala na siya kuan ani, wala na siya mahitabo ani kay hapit mo siya mahuman, you know. So nice kaayo kay kami yung duha nag-collaborate sa design, kaya hang cousin nga babae is architect man. Ang iyang cousin nga babae is architect. So, idool ramin niya nag 3D gud siya, 3D render gud siya nga mao ni siya nga ni niya mo ang bintana kay jealousy siya guys. Kay para kuan gani like makontrol nimo ang hangin ba niya. Masirado, abre sirado nga na ni butangan siya mo siya kanang screen para wala mga lamok nga makasulod nga na niya do. It's so nice nga magahuna-huna ka ba nga shit na nakoy balay. Like ako na dyan yung own nga balay. You know, dili ni ingon nga Camellia Homes nga ang design sa Camellia Homes kay mo na inyong balay. You know, kung unsay design sa inyong compound mo na siya design sa inyong balay. Kani is kami dyan nag-design. Ani nga balay. Kaming duha nag-design. Ano siya nga babe, ganahan ko o kanang bar counter. Tawaan ako nga butangan na to nag-bar counter. Ano. Ganahan ko ka ng connected sa kwarto na to ang CR mo to gi-design na mo gipa-design mo kuan kanang unsa may maingon ninyo if kuan kanang sumpay ang CR sa mo ang main nga kanang bedroom niya na ang contractor bigid gi amigo lolo budget niya like you know it's so do pas-pas pa juga sila nagtrabaho like wala pa goy 1 month no purma na gud siya tanan good di mo siya ingon dako kay one story ra mo siya nga balay guys pero yeah it's so nice for me na mura ganig mao siguro nang wala na siya kay koy post online or like wala na kay koy kung himo og content kay mostly sa ubang tao good kanang ganahan mo post online, ganahan mo flex, ganahan na ipakita, ganahan na ay mura ganig tanawa ko, sakyan na ako, nice kaayo, tanawa ako ang cellphone, no, iPhone, bago, like gani, ana, gani ng mga tao, it's like, mura man sila, ganahan sila og validation sa other people, ganahan sila nga manghambog sila, ganahan sila mang-flex sila, kay mura ganig, ang mga validation sa ubang tao kanang mga flex nila nga kanang murag dira sila maka ingon ba nga I don't know pero ako it's like wag na mo wala ko kay na mo nag-share mo ang plans like ang plans kay kamera jung duha jud you know wala ka na mo i-share mo kuan may kanang muduol man siguro may magpatabang lang sa iyang uncle electrician man you know namalit sila og kanang mga nice kayo nga mga lights like dude anyways akong gimin is like maong wala kay koy post og content wala kay koy himo og content is like I'm so happy naman good sa akong life happy na kay ko sa akong life kung asa ko naabot karon nga peaceful na kay akong life karon nga mura ganig yeah nganong maghimo pa man tag content nganong mag-post pa man ta online nga kani nga life nga ako ang gi enjoy karon kay ako jud biya ning paningkamutan nga maabot ko ani nga point sa akong life naningkamot jud ko ba nga nagpray jud ko sa una nga Lord I know nga kanang bugoy jud ko no or buangon jud ko no pero palihog lang if tagaha ako na mog chance di gina ko ni sayangan ning kan chance nga mo hatag anya karon nagreminisce kani ko like mura gani ko nag-look back ko it's like do na mi balay daw you know dako jud nga achievement sa ako ang part gani nga mura gani as someone nga gatambay sa una nga niundang og eskwela palamunin is like nakabalay siya iyang kaugalingon you know nya dili ingon nga ang ganing kwarta kay gikan og gambling nga na balik ni promote na siya gambling good mo nakabalay siya nga na
ang kaniyang kwarta nga gikan og illegal drugs like drug pusher mo na siya good hilig mo na siya drugs mo nakabalay na sila or kanang corruption nga na ba mga corrupt mo na sila kay daghan ka na sila kwarta mo daghan sila kwarta kay corrupt sila nga na like daw kani is like porsigido ra gyud ni you know like trabaho ra jud trabaho sa layo you know blood sweat and tears jud blood kay masamad ka sa kusina sweat kay igang kay sa kusina tears kay layo kay ka sa imong family ug friends kay nag-abroad ka you know makaana jud ko most gito na realize na ko gid nga ano maybe maghimo siguro ko podcast episode maybe last na siguro na ako unsa pa may ako ipangingon sa mga tao may nga na gani unsa pa may ako i-share nila what the fuck am I gonna share daghan naman kayong maghimo og podcast dira daghan na kayo ka ng mga content creators dira ka ng mga inspirational you know words of wisdom advice nga na so mura ganig do I'm just gonna enjoy my life you know kay most of the time daghan kayo moingon like for example kani maghimo ko og kanang aesthetic video kunuhay or short film or music or mga videos unsa pa na dira yan ni mga utana gani nga dol pwede himuan nimo og tutorial giunsa na nimo or nga na like dol pwede nimo i-share giunsa na nimo pwede mangayag advice dol giunsa na nimo imong video dol pwede mangayag advice unsa imong mic dol pwede mangayag og kuan tutorial giunsa nimo imong whatever nga na anya naji kuan ganang mosulod sa kong utok nga tagaan di kag advice tagaan di kag tutorial himuan di kag tutorial mag-effort ko og record mag-effort ko og kanang teach saon pero naa jay sometimes nga mura gani gano ako may mabuhat ani nga di man ko kamao di man ko expert ani na pa may mas mga expert na ko ani you know for example color grading kuno sa video nga na like dol nice lagi ang color grading sa imong video it's like maghimo na kog tutorial like kani siya guys nga niyo siya guys ani kaning contrast imo ning pagamyan anya ang saturation niya nga na nya na din mo comment didto nga kanang expert juga siya ba you know baingon dayan nga kanang gipaingon ni Alin no bang bugo di man na siya mao bugo mo na sa Alin anong gihimo man siya tutorial nganong iya man di man na siya mao di man na ingana like you know kay kitong sa una naghimo ko mga Dota tutorials like support kuno hay ba like ngani ko mag-support guys mo na siya akong gibuhat sa lane mo na siya mga items nga akong paliton etc ngani ngana sa ginagawa na mga tips good mga guys mga tutorial sa Dota good mag support hero ka nga na unya nandiyo uban nga okay dol na ako na learn okay thank you kay dol kay naghimo ka ni nga video nga tutorial so mura kog na learn nga na gani pero nandiyo uban nga nganong kani mo siya nganong si Alden may gabuhat og tutorial nga bugo ang kani banga ang kani nganong gabuhat mo siya sometimes siya lang mga nga gani so mo siya na naabot sa akong mind nga why bother dude nganong bother mataan niya mo na nga karon murag mas ma-enjoy na ginako ang peaceful life kana ganing wala na kay I think ang problema nako is di ko ganahan makadawat og mga bad or dili mo siya ingon nga bad like mura gani di ko ganahan og toxic nga tao jud I don't know nga no pero mura gani akong gipaningkamutan nga limpyo kay ang tanan like for example ikaw nang limpyo jud kag maayo no balay nimo hapsay kayo limpyo kay siya nga na unya naay tao nga toxic gani kaayo ang ilahang sinilas kay napuno og lapok nya isulod nila dito sa inyong balay ayang tiil hugaw kaayo nya ayang ana dito sa ilang inyong sofa ana you know ayang kugmo ipahid ra niya bisag asa sa inyong kuan bongbong ngana
yang sinina singot kaayo yarang yana dito sa kuan ninyo. Mura gani buanga niya ay anong sulod mo kadiri murag ana gani ako ang mindset karon. It's like mura ni siya kung balay no, limpyo kay niya ako panikamutan, di ko ganang toxic. Di ko ganang mga tao nga toxic gyud. Anong abot nga diri? Anong naam ka sa kuan ka ng mura gani tawag na area of responsibility nga na ba? Like especially sa Facebook, diri like mura mo dyan akong love-hate relationship sa Facebook gyud. It's like ganahan ko maghimo og mga content dira no, kay mga buang mga mga tao dira sometimes kanang weirdohan jud ko ba. You know, content nga mangihi, buang nga content mangihi. Di jud ka magdahom gyud nga ini kadako aning bata ining matiguang na ni siya iyang content dia kay mangihi di siya kita din mo iyang kuan panty nga nangihi siya. You know? Like bata nga babae. Di jud ka magdahom, di jud ka mag huna-huna nga ini kadako aning bata nga babae no. Ang iyang content kay mag-ihi ni siya, malibang siya. Like asam ka makahuna-huna na do. You know? Ang kaning lagi ha, di jud ka magdahom nga content ani niya kay mag-grind ni siya sa iyang video. Mura ganing some taon ni uy mo ninyo ang mga ganahan. Pero mga reels nga kana ganing do wajud ni yun. Muna ipang share na ko ng mga reels nga nga kay mura magtanawa guys oh. The fuck is this shit? Nagwa kay makuha, wa kay matunan. Katawa ra kay nagawa ni mo katawa, it's like okay done. Back to my life nga na problema ko. You know? Back to my problems na po. Sumura gani. Yeah, I don't know, dude. Murag maura dyan na agad ko ang life karon. Gi-enjoy na nako murag ganing fruits of my labor kanuhay whatever. Ano may nga ba? Like miss ako uyab no, naghimo siya og TikTok niya bago niya nga TikTok. Ang iyahang followers is mas daghan pa man siguro sa ako. Niya pila pagod to 1 week pagod to niya nga gihimo good. Ganahan siya nga ma-affiliate siya. Ganahan siya nga ma-monetize siya. Kaya ang iyahang ipang-upload nga content about sa amo ang balay. Construction sa balay. Muna siya na sa kusina. Mag-unboxing siya og mga plato. Mag-unboxing siya og kanang mga sa pa na yung pamaliton nga mga kitchen appliances or mga utensils or kanang mga pang kuan gud sa balay gud gimo jud ben patok sa kuan kanang TikTok. Yan ang maghimo-himo siya pohon og kanang cooking videos. Di lang niya ipakita yung naong guys kay maulaw na siya. Maghimo siya pohon og cooking videos if na siya na may balay. You know, si suportahan dyan ako siya na babe. Kana babe maning kamot jud ana babe nga tuwa nang ko ano nga na balik. Suportahan na mo ang each other. Sige ingon ako nga nganong dili ka mag-upload sa imong Facebook uy nawa daghan gud ta kay kag views niya. Ay imong mga kuan kanang videos kay daghang engagement, daghang views. You know, nice kaayo kanang mura ganig analytics kuno hay ba nga na ba. Nice kay mga analytics kanang di makakayang kung trabaho guys. Sa ko VA magud siya, virtual assistant siya niya. More on kuan siya ba kana ganing social media. So murag expert na jud na siya. Nya weird kaayo nga ako yang uyab. Instead nga naaga ni siya kay expert siya so kabaho na siya unsay mga analytics tingan na instead nga iya ko ingnan nga pag-upload ra good dapat ay mong buhaton ingani kadaghan nga video sa isa ka a week imo nang i-upload ingana niya ako. It's like babe di mo kapuyan mo hasulan jud ko sa Facebook yun. Okay ra siguro if wala ko'y kwarta wala ko'y trabaho niya ako nang buhaton mag-grind ko diha mangihi ko around sa mga ako mga videos nga buhaton pero naamang ko main job niya mo ra ganig di na ko ma-imagine akong kaugalingon nga mag pakaulaw or something. I don't know if pakaulaw ba na siya or dili pero ako iyab sige siya ingon nga baby nga ni mo ko na imong buhaton dapat to so siya kuan unta ba kana ganing social media manager kuno hay like mo na siya buhaton nimo babe
Nga na imuhang ko ang teknika na. Ano ako at the end of the day is like, muha na ko niya nga, babe, nag-record ko video ganina, mo na, muha na ko nga, di mo ko ganahan i-upload akong gi-record, oy. Kana siya nga, sana magkatara. Kung sana magkatara, oy, mag-record ka na, di mo yung pang-upload. Like, dagan ko kung videos nga gi-record, no, nga, di dyan na kayo upload. Sige, ingon nga, ingani mo na, babe, like, imo siya schedule ba, nga kani mo, automatic na siya upload, ani, niya next day, mo automatic siya upload, ana, it's like, puyan mo go, ni huwag na makareceive og mga bad comments, toxic comments, di ko ganahan, like, di dyan ako, like, buka na gani pinasnake princess ba, or ka na mga rage bait nga mga videos gani, nga, imo yung tuyoon, nga mapungot ang mga tao, kay para ma-engage nimo sa imong video, so, di dyan ako makita kung kagulingon mo yung ana, dyan. You know, like, ikaw, mag-upload ka og videos, lami, gani kayo tanaw sa mga comments, na makabasa ka, di, maayo dito, it's like, weird jagay akong utok. Once ga makabasa gani kog bad comment, it's like, okay, di na ako mo social media. Mag-detox na ko. Mura dyan na yun. Mo siguro, part of, kwan siguro na guys, part of growing up ba? Maybe part of growing up, rin na siya nga. Di na gani ka-uhaw sa atensyon. I don't know, kapila na ako nag-ibalik-balik. Maybe mura gani akong dilemma sa akong life yun. Like, even kani, podcast, di ko ganahan mura gani, okay guys, muna na siyang last episode. Maybe mabalik na ako himog podcast episode po. Pero, karon is gonna be the last. Kaya mura magog. Napa may mga dagang podcast din ang mga nindot. Nindot kay lang guest, you know. Nakoy sometimes tanawan ba nga podcast gani niya. Ilang mga guest kaya kana pong mga sikat. Sumura gani kag tungod lang sa ilang guest kay daghang views silang podcast. Niya dahil mo ingon ba nga ikaw na dyan akong pinaka-idol. Ikaw na dyan akong idol juga ayo gid. Kanya makaingon gusto kong kagalingon ba nga. Okay, Lin, din na ito maghimog podcast, Lin. Ay. End na natin itong podcast. Eh. I don't know, dude. I don't know. Kimura naman gog. Okay mo. Nanami balay sa kong iyab. Na nakita rong trabaho. Unsa pa man ako i-prove sa mga tao. So man, like, kana ganing mga artista gani, kabantay mo na mga artista nga. Natin isa ka artista na ingon siya nga, as long as maabot ko sa kanang talk show mo yung giingon. As long as maabot ko sa talk show, no? Mura na siya ako ang ganahang mahitabo sa akong life. As long as maabot ko diya, man na. Nagpariha ito ni Leonardo DiCaprio. As long as makadaog siya og Oscar Awards, like, mauna na siya kung Sumurag sa ako, gani, tambay ko sa una, wala ko'y kwarta, palamunin ko. Karon nga naan ako healthy relationship. You know, naghimo na may balay. Nako stable nga job. Like, unsa pa man akong, muna man ako ang giampo tanan eh. Unsa pa may ako i-prove sa mga tao. Muna siya ko ang dilemma ron, guys. I don't know if mag-upload pa ba ako podcast episodes do. Sometimes nung tanaw ako sa ubang podcast, no, magkaan ako ba wajutaan ni Lin. Pero sometimes makaana po ko nga mag-upload rin ko mga podcast, Lin. Sagdira ko lang mananaw. Mura na siya, mo na mo siyang diary. Vlog ba? Ang kanang vlog ba? Makatawa juga ana eh. Mo ingon sila vlogger. So may meaning anong vlog? Diba? Video log. Mura siya logbook, guys. Logbook diri, sign in ka, kaning oras niabot ka. Magpakuan ka sa imuhang ID nga na. Yan na, logbook. Instead nga
like photo log, sa pa man, video log, vlog, you know, kanang blog kay kuha man na web log, website log ba, so mura ganig blogspot ingana, so mura siya diary, like mo na siya imong blog, type din mo imong blog dito karon guys naglaag mi og kuan, mura siya diary ba, blog siya niya, letters lang siya, sentences, paragraphs ingana, pero if diri na ka sa video log, vlog na ka, mura na ka karong adlaw mo nimong gibuhat guys, naami karon diri sa Japan, mura siya video log ba ingana gani, day 1, day 2 video log, you know, day 3 video log ngana, di mo ingon sila vlogger, unya ang gipang buhat dito kay mag TikTok, magsayaw-sayaw, it's like di mo na vlog eh, so you know, cooking vlog, I don't know dude, I don't know, cooking video siguro, cooking vlog, cooking video log, I don't know, say meaning, ang meaning sa vlog no is wala na joke kasabot sa meaning ana, vlogger mo na siya oh. Vlogger siya, asa mo video log. Ako igno ko nga ay siya alis dito kitong vlogger, though I don't vlog, di ko mo vlog, reaction video siguro pero di na siya vlog. You know, na siguro ko yung mga videos nga mura siya vlog style pero I don't know, consider mo na siya vlog eh. See, libog na, mura siya diary ba, vlog number 1 kana na jud kay mga kailang ang vlog jud sila nga definition of vlog jud. Pero anyways, I don't know what I'm gonna do with my kuan guys, online presence. I just hope no, if mao naman siguro niyang last episode ba, I just hope na inspired my, I just hope nga na uhaw na kamo na pinauhaw ba, nga kaniya akong ipang storya, kaniya akong ipang sulti is like mura gani ginyuhan ng gamitan nga mas mabetter pa mo nako. Kung asam gani ko naabot na niya ako ang life no, dapat inyo akong labuan. Muna siya hunahunaan ninyo guys. Kung asa ko naabot na niya akong life, dapat labuan ko ninyo. Dapat mas better, mas kung akong balay 1 story, dapat inyo akong balay 2 stories. Yan na. Dapat na may swimming pool sa inyong balay. Dapat inyo akong labuan gyud. Mo dyan na gyud. Muna yung hunahunaan ninyo. Like, dagan kayo mga tao nga ako magtanaw ko sa uban, kana ganing nakuha na nila daran sa ilang life, di mo na ko siya kasuyaan, di siya na ko siya himuon nga I mean masuya man ko no, pero dili na ko siya ingnon nga kanang masuko ko or maglagot ko niya ba kay nakuha niya tanan nga gusto niya sa life. Like para nako mura siya mahimo nga inspiration no. Nagbuangan na niya, labuan pa na ko na siya like kaning ana gani. Labuan na ako na siya, buwang na siya. Septuo niya na ako, kaminos na siya. Kasi gano'n no, karang mga tao nga nagkaminos na ako, murag sila himoon ako nga inspiration. Kaya na ganing i-doubt kanila. Ay ka nasalin, tambay mo naman, sa may mabuhat na niya siyang kalimukuan eh, kinabuhi eh. You know, ay ka nasalin, ni klaro ang tawanan na siya. Palamunin, raman na siya. Kanang mag-lockdown ka rin mo, murag mo na siya ako ang gihimo nga inspiration yun nga. Kasi pagtuunan nyo na ako ay wala mo kailangan sa niti. Awaro no, dari na mo doon na to kay mangutang. Ay dong, musta naman ka niya dong, buwang nga dong, ano Australia de dong. Buwang nga, naki 1,000 ra dong. 10K, para good, 10K ra good. Uy, doon ka na rin ka sa Australia dong, naki 10K ra. Yung ano ba, doon lang ka na ako. Kiyasa ni mo good. Sa una, di mo ka man nag-God, pero karon
Daghan jud kay mga ingana nga tao jud guys kana magkamino si nimo niya. Di na sila maduol. The fuck? Saka. Nakadari karon. Anyways, hopefully this is not my last episode, guys. I just wish nga I don't know sa akong life, sa akong buhaton. Ako sa point sa akong life nga I'm just gonna ganahan ako mura ganing na manifest na ako ang peaceful life. Na manifest na siya. Loving girlfriend, family na ko is so good. Graduate na akong manghod. Na may own house. Na ko stable job. Sa pa man. Ang problema magud sa mag-post pa ko sige diri, it's like the more nga daghang mata na ko, the more sila ganahan nga bring down ko. Mo dyan ay story sa mga influencers or ka na mga daghang followers. The more nga daghang mata nimo, the more nga ganahan kay sila nga i-bring down ka. So mura gani para uli daghang mata na ko, then I'm gonna stop uploading. Dahil bring down ko nila to. Oh my god. This gonna be so labad sa ulo. Cancel culture ka ba? Ay, kana si Ali ni Jugo nahanan niya. May mura mo siya gamaw. Buang wala siya. Jugo nahanan niya. Ever since sa unang block na ginaka na siya. May radyo na cancel na gina siya karon. Jugo nahanan ng Alin bitaw. Kara kayo na tohan na. Buang kayo na. Jugo nahanan ta. Lamig na sumbagon. Ramay nga na ba? Sumura ganig. Yeah, that's true. Ang imuhang tanang nga gipang sulti is tinuod gina dagan jud tao ganahan ko sumbagon gyud even ako uyab ganahan sumbagon every time nga kusog mo kay kumukantsaw good kusog jud kay kumukantsaw ako uyab no if di lang may long distance feel na ko na black eye na siguro ko every day kay kusog jud kay kumukantsaw gyud mo abot na ko na sa point good nga kuan ganang as in masapot na juga na siya maayo gani maabot na ko na sa point nga kanang makaana na ko nga sorry juga ganina bay buang nga to ay sobrang juga kantsaw sometimes ako ang kantsaw ko di kana ganing kahibaw ko nga maulaw siya ani ni ako nang balik-balikon babe kay numdum ga atong panahon nga siya nga ay sagog ikaw ba? Wala rin na siya dayon. Okay. I don't know. Ganong, every time, Jude, sa akong life, gusto ko juga gumukantsaw, Jude. Even sa mga reaction videos na ko, sa akong manghod, sa tanan, it's like, magtuo siguro ang mga tao, no? Nga, ang siguro yung mga tuo sa mga tao na ko, no? Pero muro dyan na siya, guys. Ako, pero ang kantsaw, magod na ko kay kuan magod siya kanang dili siya kanang low blow ba dili siya about sa imong insecurity or like unsa pa na dira like ana ra gani naba ko'y meme nga balik-balik naba ko'y kanta nga balik-balikon kanta unya mas stuck up na siya mura gani sometimes no kami sa akong uyab magkanta-kanta ko unya tuyoon jud ako nga siya may musumpay ba. Like, mura ganig akong iuna ang lyrics niya. Ako siyang, kanang i-bait na ko siya ba nga. Kani, if ako ning kanta ko, no, iha yung sumpayan sa kanang lyrics. Yung mga na siya na ako nga, awan, stuck up na nun sa utok noon. Ano ko nga, mission accomplished. There we go. Or on sa pradara. Diyan, pila naman ka minutes. Ay, layo ako sa camera, no, kita. Pero, anyways, that is it, guys. Hopefully, di pa ni mauwang ko ang last episode sa akong podcast. I just don't know, dude. I just don't know. Sa pa na ko isulti, eh. Maybe, mag-upload siguro ko mga episodes pohon, pero dili na ka nang grabe nakataas. Kaya para lang dyan na ka ma-upload. You know?
maybe dili na jud ka na mga 1 hour episode gani mga kuan lang ka episodes 30 minutes nga na di po ganahan mag-upload og 20 minutes ay gamay ra sa dana ayun sa may kuan na ay gamay ra kayo mga 30 siguro niya taas na jud ng 40 45 ana murag taas na kay na I don't know pila na ka minutes guys pero anyways mora to siya. Thank you for watching Alan Sanity Podcast. See you na po. Alright.